So, karon matumi sa kuan, clock tower. Okay, check na mo ang flight sa among kauban si Celine kung ma-change ba niya iyahang schedule or Yes. sa bang sa una yan. Ano kung mga kauban oh. Sa kauban. Hi. You're here. Dark siya, dark. Check. So, kita-kita. Okay. Karon nagpahulay nami. Kay human nami adto sa kuan, clock tower ni Celine. Dayon, sad to say, nag-close na di ay ang PAL office sa ilaha dito. And then wala pa ay memo kung karon sila mag-open dito. So ang last choice ni Celine is say last option mo. Maadto sa airport. Magato ko sa airport. Kung dili gyud dare na lang gyud ko forever mag-menu. Bye-bye. Ano sa mag-menu? So Sunday, Sunday mag-adjust na. mag-adjust dapat pagkabalo nagkikagla ka. Si Jingjing nagpagwapa pagid siya. Ano? Wala kang naunginit ka isang tanan. Oh. Ito kasi sa iyahan. Ito po siya. So nag-rest mi karon now. Nagpili-pili kunuhay mi sa food. Mga pang Muslim man tanan nga mong kwarta 5 ramot maigo pa ka na mong kwarta. Nang gawas na mga sinsilyo. Ding dali na Oh, Jing, diba? man. Hilingon kayo minamili mi dani pero ang mong kwarta kay Gis ra. Uy. Gis 10.8. Pila ka equivalent sa 10.8 lin? 145. Equivalent niya is 140. 1, 2, 3. Lambi lang mga pagkaon guys, barato ra pero mahal sa tuwa. Nila mga pagkaon, lamig gyud so far. Akong ganahan gyud is ang pinakalami dani is wala dani Charla. Wow. Nasa Pinas nabili Charla. Sili ay Jingjing sa pala nakalami ni mo Jing. So far kay share good. Share good kayo. Wala makatop ko. With all the fears si Jingjing, siya nagitaw. Asa to kwarta? Ikuha na ba? Ayo ba na kung kwarta kay otso na ba yan na? Muna lang kwarta guys. Muna lang kwarta. 5 Jeez. Patak-patak rin siya kay gutom na kayo. Init naman kayo. Kumuli pa mi sa balay. Na may noodles dito na gulat. Napoy tinapang nga gibot niya itlog. Lami na gyapon. Yes na lang. Bulag. Naramong gipalitan o nana. Oh, gapa kasi Jingjing. Ay Jing. Natural beauty na ba yan? Nakauyab na ni siya Pakistan karon. Si Celine dayon Lebanese. Wala na. Wala na. American. Diba? Again daw. Oh, nada siya nag-again so. Jingjing. Okay. Kailangan may mag-mask guys kay allowed na may makagawas Dani pero dili mi allowed nga magtangtang sa mask. Pero kung magkaon mi ayan mi pwede mi makatangtang sa mask. Lower your mask. Dani pod kung mag-jogging ka pwede mo siya yana impan. Kung mag-jogging pero kung di ka mag-jogging ibalik di mana. For safety kay dagan kay police dani kay tanaw-tanaw. Dagan kay police na ka. 3,000 fines. Kung masapnan ka, magbayad ka og 3,000 fines. Pila ang 3,000 fines sa Pinas kung i-convert Celine? 3,000 times equivalent to 49,000. 49,000 ang equivalent. Anong sa example? 49,000
49,000 kung madakpan ka, equivalent ako na kayo na siya. Isa na Okay ra nakatindugan. ba ka na siya sa imuha na madakpan ka? Okay na lang sa imo kung madakpan ka. Ako Isa na di. nakakuan. Isa na nakatindugan sa haligi sa balay. Makapalit na nagding-ding. Jing Ikaw, jing. Jing, sa'yo mo maingon sa 3,000 na fine. Murag sakit yung siya sa imong kalawasan. Kaya ano, kung may trabaho yan, 3,000 magapalit. Uli, lala, uli. May pamulit tani ko linaw. Dugay, lagi kay Beth. Wala pagkapagat pa. Ay, kamunok ka. Okay. Pero it takes 10 minutes na. Okay ba? Nabada ni sa open siya nga restaurant. Pakistan na ni siya nga style. Ay. Kadunggan pa ko tino. Ito na nakapalibot ani, tanawan ninyo ha pa i-rotate ng kuan. May tao na nilitra sa tao na building. Kaya mag-order nga. Kaya siya. Jing, mga isa butro sa imong kanjing na. Isyo. Wala sa isyo. Pili ka ng ano. Sanitize. Mo siyang gitawag guys nga chicken parata no? Chicken parata. Mura mo siya kuan eh. Shawarma? Shawarma. Chicken parata nga murag shawarma. Ay, may nabong. Sulod ani. Chicken. Di ba namin gaping ani sa lanaw Jing? Oh, pero lay nga ni. Lay vegetable. Chicken, egg, beef. Muna yan dagway guys. Kasi katong kuhan, egg parata. Chicken parata man. Chicken man siya so chicken ang nasa sulod. Alaman. Hindi lagi ini. Kuya. Kan daw Lin. Namay ko ano. Hindi nga ako nga nakontak ko. Okay, let's eat. Let's eat. Tabang ka na Jing. Now to jadi ko magkita tatanan niya. Apple mo ka. Anak. Yung ako na lang kuhan de plato. Walang pinakarata. Gusto na ko sa kuhan ng bukago. Basta gan ilang halina guys. Ay, kaya lang ko kuhan malakan. Ano ketchup? Ketchup na lang palaban. Para sa itong saucy, bitaw ka. Juicy dahil. Ito, sige na ha. Plato ang. Sige lang, oy. Dali na ako. Dali dyan, mag-good ko. Sige lang, Jing ako po. Dali sa tubig.